Suon kumusta ka? Niining panahona nga malandong ka ba sa imong kaugalingon? Daghan mga ilhanan dinhi sa kalibutan, nagpamatud sa pabalik niya. Karon ang adlaw sa kaluwasan, apan ang ugma maoy kapakyasan. Ang kinabuhi taw ay siguro, apan diha kang Kristo ta sigurado. Ayaw pagsalig sa imong kaugalingon, mabatan-on ka pa layo sa kamatayon. Daghan maayong lawas, kinabuhi nakalas, apan sa kaluwasan sila'y mga pakyas. Karon ang adlaw sa kaluwasan, apan ang ugma maoy kapakyasan. Ang kinabuhi taw ay siguro, apan diha kang Kristo ta sigurado. Sa Kapitulo 5 sa ikaduhang Korinto, tanan mga tubang sa hukmanan ni Kristo, tanang binuhatan maayo o dautan, iya kining pagatumbasan. Karon ang adlaw sa kaluwasan, apan ang ugma maoy kapakyasan. Ang kinabuhi taw ay siguro, apan diha kang Kristo ta sigurado. Sa Hebrewanon 9:27, na ang kamatayon ta kausalang, luyo sa kamatayon mauna ang hukom, iyang pagadadun sa pabalik niya. Karon ang adlaw sa kaluwasan, apan ng maoy kapakyasan. Ang kinabuhi taw ay siguro, apan diha kang Kristo ta sigurado. Apan diha kang Kristo ta sigurado.